Sige. Record na lang. Oh, yeah. Sige, sugo na to. Makita pa na kay mo na yung talikod eh siya mo na to siya. Nan handa ko. Pati oy. Di lang. Hello. Siguro din na. Jero kay bawa ko pick. Hello. Trip pang lobby. Ala. Check. Mene, abang ang gitara ni. Halo.
Guys, hi guys. Hindi mo makita. Jump.